Kumusta? Yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner ka po na ko diri si Juanita Yad. Asap kita ha. Always say a prayer mga kaigsunan. Importante ka na. Atong panalangin ito sa naba magagahom. Thank you kay Lord. Siya mong gihatag ka na mong grasya matag adlaw. Thank you kayo. Okay, may grasya pita mo rin. Ito sa shout out sa makadiyot no. Ang akong amigo si Winston Pipito. Diya sa Bakayan, Cebu City. Kani akong dapit nga lugar no. Bakayan, Cebu City. Kumusta Winston Pipito? Okay, uksta na mga constituents ito diya. Kumusta usab? Okay. Salamat kayo kap. Umaabot nga kapitan tingali ni mo gining saran ni Winston Pipito. Okay, ug sa mga kauban na mo ni Pita sa Bakayan, Cebu City. Okay. Unya, ang ako sa ipumusta si Kim Pungasi diri sa Pulapo, sa Gunob no. Okay, Kim. Kumusta? Salamat kayo sa inyong papaminaw. Okay. Bueno, at ati manon ang itong suwatang pagkaroon, pinadakin sa usak ka, lalaki, nga napatago rin sa nga Walter. Kinagibatan na doon sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Walter. Kini ako problema bahay na sa kong amahan ba nga wa jud na ako makita bisan kausa ng taon. Gikan sa akong pagkabata, midako na lang ko. Wa jud. Ug kun ngano na inaani ang mga problema nako no, inaniw na ko pagsugod ang mga panghitabo. Pilipino ako, Pilipinas siya, nagyaka ang ilong namong duha. Pilipino ako, Pilipinas siya, ambot nganong kano ang bibi ko. Ambot ug nganong Amerikanong baby ko, ang iyang dagway gwapo. Kung nasayod pa ako nga may pagkakano ako, Amerikano na unta o di ba negro. Pilipino ako, Pilipino siya, ambot nganong kano ang bibi ko. Pilipino ako, Pilipinas siya. Sabi na kung kisang Amerikano, Ay. habit na ko din nakataganta. Sabi na kong Amerikano. Ikaw man din ni Peryo. Pastilan, sabi na kong naipa-ranger nga nasaag. Bitaw dong Walter, no? Pagka maayo ka, di mo mo binisaya dong. Wakil bang to, nga maayo ka mo binisaya, kay Amerikano ka mang yung taon ahon. Bida na ako Amerikano tao na ninay pero abis dak din dako. Pastilan, oo niya, wagin mo sultis mama ni mo do, kung magpakita pa ba ninyo ang imong amahan. Oo, kuan mga dunay kanang wag gyud siya musulti gusto ligit ako makikita sa kumahan pero saon man nga wa gyud siya musulti kinsay akong mahan. Ay, dili do Walter, istoryahis mama ni mo, pagkisultihi og maayo. Ingna nga kung wa na siya'y interes nga makigbalik sa imong amahan, ikaw na lang. Kay nanginahanglan mang dud kag amahan. Maulagi na maulagi na ako sulting mama kung kinsay gyud tawo akong mahan. Maulagi pakisultihi, hangyo lang ba, musugot na lagi na. Sakto man sinoy yung dong. Wa man ko mo sa pagsuway pa. Bisan og may kalagot si mama ni mos imong amahan pero wa man kay lapot siyang sa. Maulagi day. Pero saon sa una gisultian man ako siya ipuntanan ako kinsay akong mahan pero katuwa tong bata pa ko. Onya, unsa may sulti niya? Katuwa ko siya ipuntanan kung siya akong mahan gingnan ko. Lumusabaw. Mao pa? Oo, mao na nga murag wala ko'y paglaong kita pa na ako akong amahan taon kay mismo sa mama. Pero wa na interest. Mao lagi pero suway lang gud. Basin pa day og maluoy si mama nimo ug musulti na siya bahin sa imong amahan. Pinangga bit kay kas imong inahan gud mo ni rason. Imposible pud kaayo nga dili kaniya paminawon. So ayan ako day. Kini akong inahan, maldita kini, pero bahin na sa iya mga anak nga mao ako, mukalma rin ni siya, kay pinangga man taon kay ko ani niya. Kay kami na lang taong duha, mao nga nakiksulti gyud ko niya. Og inian niya ang mga panghitabo, pagsulti na mo duha. Ma, oy kami ngawang papa ma. Hoy, Walter, nganong mangita taon ka anang tao nga dugay nang nalong mo sa sabaw. Mama, istoryahin lang tarong be. Ayaw ko ng mga delog nga hinanggaw. Ni ayaw yung sulti ano eh. Tinarong ta. Tinarong niya ako mga ano, ma. Kay gusto ko makakita sa kong amahan. Walter, Gusto ko masayo, ma. Kung kinsay akong amahan. Kaya pagkitaon ako siya. dong, Di ka wala ka, ma. Di na kung saon ang akong amahan kung magkita man gani, me. ay, Mao nga, palihog lang ma. Sulti, taon ko. Kinsa magiging tinuod akong amahan. dong, dako kayo ang kalibutan. Busa din sa Pilipinas maglisod kapag pangita niya kung galing naa pa man siya nga ni karon. Pero dako ang akong pagtuo nga tuan na siya sa Amerika. Ibalik na siya dito kay tuwa mang iyang pamilya dito.
Bida, mama, anak bang ko niya. Maog may katungod ko mangita ko sa kong amahan. Mao nga, buot-buot ko masayon man. Kung kinsa, sulti ko sa pangahan sa kong amahan. Kaya ako rin bahalang mangitag paagi. Law, misan mo. Dong Walter, angan sa imong amahan mausi. Ha? Kinsa ba? Kinsa? Nagdase sa ngan nga doing right. Uy, napakay picture na niya, man. Na, wadyo ko'y picture atong amahan mo. Kay saon, sige magpangudak, sige malagkawagtang. Sige, sige. Okay kayo ba? May problema. Pagitaon ko nga na. Dwayne White, ha? Dwayne Wright. Problema. Ako rin bahala ni man. Oh, baka mo ng sweldo. Chipin-chipin? Para sa una, Martin. Para sa pa sa atong Birkol. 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 Dia. Bugnaw og bugnaw yun kayo basta Birkol. Automatic na ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Mas musamot pag yun ang kaligri. Tugad, kay kumpleto ang barkada. Tinood yun na, pre. Aligre yung tinuod. Basta magkauban ng mga batang San Miguel. Oh! Abli na! Wow, kipaningot mas kabugnaw, oh! Oh, cheers! Cheers! Basta classic the best! San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Oh, kamo! Hoy, kamo na! Magbilkol na mo! Birkol! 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 Nalimot ko sa makadiyot sa akong problema sa diyang nagtapok biyog ang akong barkada. Kaya balingaw man kayo mi sa among Birkol. Unya, nang labay mga adlaw. O nya dong, nagkaistoryahanay na gid mo ni mama nimo. Gisultihan na kaniya kung kinsa gid ang imong amahan. Oh, day. Kisayngan. Oh, magsulti na mi. Iya ko tagaas pangaan sa kong amahan. Kisayngan, kay tabangan ta ka nga mangita sa imong amahan. Aha, salamat day. Kisa lagi nga sa imong amahan. Dwayne Wright. Dwayne, right? Oh, day. Dwayne Wright. Sige lang tabangan tika. Akong i-search sa Facebook ha. No, salamat day. Ay. Gatek mo! Ikaw, lisgag ilong. Gatek mo! Mamaya lagi, binisaya lagi! Kaloy man ko. Ha? Ay naon sa mga kaoy, ayaw nagpanimbalingan ng mga bata agi kumedyahan ng manggukagwet. Samanta, mauli lang tada. Mga unsa kaoy, dali ari tangari dali. Mayo kami sulti ni mama ni mo sa nga si mong amahan. Unsa to'y ngandong, doing right. Oh, rin peryong. Oh, mura ka tong artista do nga dakog lawas, pero dili sa tumaoy. Kailan siguro ang amahan mo guwang na. Kay maguwang pa man katong edad ni mama ni mo. Oh, onoy. Dili na maong artista. Di na maunoy bata rin oy. Pero Amerikano gyud imong amahan dong kay puti ko ka kayo. Ay imong buhok na blonde kayo. Ang imong mata may pagka-blue. Basta kay nila kabusultig binisaya dong og mag-in-English lang ka pirme. Amerikano ka gyud. Sige lang noy. Basta magkitaon yun ako akong amahan. Gusto ko makita niya noy. Ug mugakos niya. Oh, natural gyud na dong. Wala na kadili gyud magitag amahan. Sige lang. Kay nag-drive man og taxi, no? Unya daghan man kog mga kailangan na ay mga hotel, kay mga suki ba. Manamag man na namog na asalay pasahero. Sige lang mangutana ko dong sa mga hotel. Salamat kayo noy peryong ha. Pero pananglit dong ha. Ug magkita gyud mo sa imong amahan nga Amerikano. Usaon man nimo pagsulti. Ko ano kanang ingnon ako nga karon pa magkapakita taon ako, daddy. Ug wa ko matiguang, wa bang ka mapakita nako, daddy. Unya Amerikano man to dong. Di man to makasabot og Bisaya. Kinahanglan imog gyud ng in-Englishon. Bida sa di mo nang bida. Problema ko pangita niya nya karon. Ang nakita no problema ko pagina ko ang pag-English. Iyon no problema no. Dili ka kamao mo in-English dong. Gamay ra no, gamay ra. Usaranik buka ko in English. Mas labaw na ka na ako kay ako. Tunga rin ganun, sako ako. Puno lang na to in English, di ba? Ay, bastilan. Sa kay gama sa akong kinabuhi taon po no. Panalitan ba? Atong ipuno na in English. Ako in English sayop. Ang imong English sayop. Atong ipunon, sayop-sayop yun nagagaya, di ba? Ibungot sa ito. Ibang ko.
Wala ka sa kuya. Asa day ka dong? Mato kong mga mall. Kung nasa mga pariner bas, hindi taong sugatan ako akong amahan taon. Dong, Ay, Walter, nakasabot kay ko nimo pero sige lang, di ta kapugngan. Pero og naapod ko'y panahon, kuyugan ta ka sa imong lakaw ha, para sa pagpangita sa imong amahan. Pero lisod man ang ingon anak dong. Uy, mura kag nangitag usa ka bukdagom nga nawa sa lasang. kuan kining bahala na ni day. Di ko surrender pangitaon ako kamahan. Kaya makita lang ako siya day. Gakson ko siya hugot kayo. Bahala nang grabe. mapiit siya sa hugot. Grabe naman sa ka Walter, uy. Dila nagi ko grabe. Grabe kaya akong gibating ang kamingaw sa kong amahan day. Nakasabot gid kay ko nimo dong, kay bisan nagkarambol-rambol ang imong in English, padayon lang gihapon ka basta makita lang imong amahan. Oh yes, day. Magkinaon sa bahala na. Pangitaon yun ako akong amahan. Salamat sa mga pasabutin ako day ha. Sige, sige. Unsa man ikaw na ka? Ano? Kadiyot. Unsa man ni? Diyan ni nimo. Kwarta na para in kaso gutumon ka samtang naglakaw nga nangitas imong amahan, may mapalit ka nga makaon. Salamat kay nimo, hindi madil. Sige lang. Lampos kalikuan ni day. Kita na sa imong malipayon niya. Pakasal ta. Tinuod ka dong. Oh yes, day. Pakasal ta. Sige, sige dong. Tabangan ta ka nga makita ng imong amahan nga Amerikano. Ay, Oh. nay, taksi nga ni sa gawas. Uy. Kinsa kay sakay ana? Kang ni Peryong na day. Walter, nasperyong ay murag ikagipangitaan na at tuasa. Oh, nay! Aday ka dito ha. Oh, sige, sige. Ayaw ko sa ni Peryong. Sige, sa toyo, are. Sige dong. Oh, ni Peryong. Ay, dong Walter, na ako nindot kabalita ni mo, dong. Ha? Unsa man na, noy? May nakasulti na ako nga, kuan ko no, kanang, na ako nitikin sa hotel, na ako nitikin nga, parinyer, ngayon lang kong Dwayne Wright. Di tungod ko ni Peryong. Dwayne Wright. Oo, dong. Ako ni amigong nag-text na ako. Ang malihog mo kuan niya. Kung doon mo check-in nga foreigner o angan Dwayne Wright. Mahibab na yun ko. Ug mo ni nagchat na ako nga. Ang saman, adoon na to. Dong. Oh, noy! Ato! Noy! Ato! Pero tira ko lipaya kay dugay na ko nangandoy nga makita na ako ang akong amahan. Bahalag di siya nako. Basta kay mo pailal gidayon ko niya nga ako yang anak. Mao nga, andeng adto rin Miss ni Peryong, wagin mi magdugay. Ni Peryong, kung tinuod man ganin nanoy nga ako gining amahan, ako isa mo ni Peryong. Doon nag kay ganting madawat ka nako. Higuman gyud ka kwarta noy para ko yatro nimo. Naayaw na lang dong Walter. Igo na ako nga makatabang ko ni mo. Malipay kayo ko nga magkita mo ang imong amahan. Salamat kay Noy. O, sige lang, Noy. Ako yung news daddy na ko, Dwayne. Nga dadon kang appeal sa Amerika kay adto na kami drive og taxi dito niya. Dolar na imong kwarta. Salamat dong, salamat. Pero wala ko mag-apasa na dong. Ay, doon na tayo. Mauna na hotel, ha? Ay, doon na usaman. Ready na ka makikita. Oo, Noy. Murag excited kay ko, Noy. Okay. Na, mga naog tanig taxi. Uban na ka dong. Ha? Atong ikurambo sa itong in English. Naibo sa kasako. Nga ako tunga sako. Bay na lang, ninaatay usa ka sako. Tunga nga man English. May nalakaw. Oh, Noy. Yes, sir. What can I do for you, sir? Miss, kuhan kining, na siya kindering nga ginlag, Dwayne Wright? Uy, may man da ka mo binisaya, sir. Dugay na di ay ka din sa Pinas. Oo, bisayang hilaw mo ko. Ako mas kaloy. Ito, binuha, dugay na taon ko. Kadang itan ko priyo, Miss Way, o nabay Dwayne Wright diha nga naka-registered. Kadit, sir, ha? Okay. Yes, sir, naa. Naasa sa room 325. Serang usa. Wansay kauban. Alas 2, alas 5, alas 3, 35. Mau ba? Salamat, Miss, ha? Sige, ariyo na mo. Ay, ipislit na ni mong doorbell siya. Mana Noy, mga bilin ron siya. Inig-abli ang kakso din ako, Noy. Inig-abli puntaan. Akong kakso, gugot kayo, Noy. Murag na dong na Ah, Ayun. Yes. Daddy, thank you so much. Nikita. We will see each other now. Who are you? Daddy. What you talking about? Patay. Dog. Murag bilang man ni Mao, dog. Gikakos ako ngayon, Noy. Negro man ni, dog. Negro? Bukod si Toy. Negro mli. Hey, are you doing right? Oh, yeah. I'm doing right. What's wrong? Mao ni right nga, murag wrong. Pagkakin doon.
Abi na kog mauna to akong ipangitang amahan taon kay siya magikunos doing right pero negro man. Nya ako puti man ko. Murag di gyud mao. Sa man ako. Palihog sa ibuhaton ko di ba binati pes. Gusto na ko mag-ilhan taon akong amahan palihog. Kabagi taon ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon, Walter. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Ang atong sinding sa Dudong Walter, Ate Pres. Walter. Oo, si Dudong Walter taon. Looy kayo, kay gusto niya naman? murag, excuse me, murag, foreigner ni si Ate Pres. Murag anak sa foreigner, bakay puti man kay Amerikano, yun sa tanahon. Kuan siya kanang mestizo Amerikano. Oh, Amerikano gid siya, Oh, mestizo. Nya ang iyang mama, murag ipaangkan gyud sa Amerikano, sultian siya gid sa ingan, Dwayne Wright. Nya saon nga dito Dwayne Wright ilang nakaila ti pres negro man kay nang check-in kuno sa hotel na problema siya unsaon niya pagkontak yang papa. So paagi kuno ati pres. Pero ang katong iyang nakamit nga Dwayne Wright, negro. dili to yang papa di ay. Negro man. Nya siya puti man. Oh, dili yang papa pero Dili lagi? Dili na ay lain pareha. Napay daghan oy daghan kay Dwayne Wright. Oh, daghan kuan. Lisong ra Sige na. lang yung pangita niya kay Ambot daghan to. siya. Oh. Unsaon pagpaagi ani watay kalibutan ni pres basta manginani nga problema. Kay wata kay bao kay ang uban diha anar man makita sa programas TV parehasong kang Kuya Willie nga nakita siya siyang papa ni guest lang siya sa kanang win-win unsa to. Basta nagkita siya kay gi-announce siya nga anak siya kuan nya nakita ko sila siyang papa. Giana gyud. Giana gid siya. Ah. Oh kani iya ha problema gyud ni. Saon na ni. Okay, ito negro man ang Oo. nagpakita. Pero Naputi masubay. ko siya. Pero masubay. Mahambog ko siya si Kaloy kanang kuan Bisaya unsa to kanang basta mao to Pero Kaloy. masubay man siguro nagulat katong DNA. Di- Dili kay wa pa man. Wa pa man siya na makita unya ra ng Kato, di ko DNA. mutuo nga itong papa negro man to. Wala gyud ba Galing na idaghang parehagnan. Parehagnan. Ay, daghan kayo. Di pananglitan ba og mo sanong ang maong negro sa iyang gipangayong hinatabang makikita. Kasi mingon po niyang negro nga unang kita po sa iyang anak. Oo. Oh, ang negro nangita pa sa Di iya. pananglitan ba? Oh. Pananglitan ba og mo sanong sa iyang hangyo Nga, nga nangita sa iyang amahan nga parehan niya ngan. unya. Wala ito mingon nga negro nga ako nangita sa akong anak. Pananglitan ba lang? Ay, ayun na lang padanglitan. Ay, Hindi dalang mo ba? kana maugi at tutuyo. Di mo na maawad ba? Oo. Kada siya, dako nung kay diferensya. Puti o gitom, dako nung kay diferensya. Ano yung Moral, mga- ibuni ang iburi. Ano yung paambit ko Di liyan? paambit lang, be. Genesis 1, versikulo 27. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama siyang dagway. O gipanalanginan sa Dios sila. Giingnan, panganak, kamugdaghan, ug lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat. Sa ato pagkulyat, nini karong pag-ingon nga gibuhat sa Ginoo ang tao sama siyang dagway. Diling pagpangita karon sa iyang amahan, sa ako nang giingon, iyang mahimong sultihan niya katong Amerikano, maamigo na sila, basin og matabangan siya sa Amerikano sa pagpangita kay daghan man bisan kanang karon nining bag-o, daghan man prehagan. Daghan kayo eh. Mm. O, basin, ang kana, yun anak, patabang na siya, basin na siya mga amigo. Pareha nang may tabuban sa Facebook gulyat nga pareha og nga unya tinigtan-aw sa naong dili man mao. O Oh, tawag ka na gulyat na ha? Murag makita naman siguro na Ate Pris, no? Kung pila ka buhok, Dwayne Wright Oh, nga. makita na. Nataw si Kulipot so what is kay bawo patabang ta mamay datampo sa naog ni Okay nang dunay ka Naa kuan. man sa middle name, gulyat, no? Oo. Oo. Pananglitan gulyat na korda ang atong lalisod na kadto ng middle name. Ate Pres. Kay di man gyud may tabo nga pareha mo middle name, di ba? Oh. bitaw. Oh. Di mo na may tabo pananglitan gulyat na korda, na middle name butang nato W. Pananglitan ng sa gulyat na korda ang middle name letter C. So dili ba kapareha? At Pero ang masubay. problema na ang iyang pagpangita dili na lang na middle name. Saon niya pagpaagi nga makita niya ang iyang amahan. Pananglitan o kanang amigo pa sila karon sa mga Amerikano Ate Pres, no? Pwede sa dadon niya iyang mama. Nga naman. Ipatanaw ba? Ay, di Mas lagi masagay naman imposible. iyang mama. Pero kato di lagi to maubab. Posible ka ito man. Puti man siya. Di anak, di man sa parang nga ni kuan. Oh. Anak, lain mga- Na magparehagnan gyud ka apelyido mo Dili na. ba pwede ang negro mga anak kung puti ulyat? Pwede. Dili oy. Ang negro ro gid pwede ang anak. Oo. Dili din pala sa hayop no, ang brown ng anak kog itong. Dili na maubang lahi kayo. So dili ko na siya mao. Ang reluctant istorya nga daghan og parehas ug ngan, ang atuloy katambag niya nga padayon lang siya mangita. Oh, anak gyud. Anak gyud. Padayon lang yun daw. Padayon lang siya. sa pagpangita dong unya ka na ang basig mabot ang panahon nga makita na gyud mo imong papa. Pwede po lagi og istoryahon na iyang mama kung saan gyud nga malocate or masubay gyud ang iyang amahan. Kay Ana. ang anak
Mangita ba ang anak ko? Pananglitan no sa kamahan nga wa magpakabana, wa mo suporta. Mabuti din panahon nga muna ko ng bata. Mangita yun siya siyang amahan, no? Tinuod tinuod yun ha. Oh, sumaato Kay di man kuno makumpleto ang iyang pagkatao kundi sa kakita sa iyang amahan. sa iyang aman or sa iyang inahan ba. Sumurag mahupon nagliksyon nga to ang dama karon nga katong mga amahan, mas maayo gyud nga panangitan nakaanak sila butang sa gawas. Mas maayo gyud nga masuporta sila perni aron kadako sa bata kung makita, magkaila sila sa dili madugo. Sa wala daghang kuti-kuti magkaila dayon ang mga bata. Oo. Sa maong amahan kay namay ubang mga amahan ko nga dili mo suporta silang anak sa gawas, ila binaog ang inahan or ugangan or ang inahan ginikanan sa babae gusto nga foreigner ang mabana sa iyang anak. Muna nga dili Ang kuano na nimo, ang imong angay kuano ang Baton. mga babae nga panalitan mapaangkan sila foreigner nga kinahanglan mahibaw gyud sila asa dapitan ni siya unsay nga tinuod ana ba para kung mangutana ang iyang anak kung kinsay tinuod nga amahan ako niya taga diin makatubag siya masubay dayon. masubay dayon. Ana na lang dong ha, ug padayon lang. Uban nila sa mga pagampo aron magkita nimo ang tinuod nimong amahan. Salamat sa pagpadagat titulo manon. Kun ako ang paso tihon. RMN